Oh yeah! Oh yeah! Let's have fun once again! Oh, tara na, tara na! Let's go to Boracay! 6100! Sa bunga adlaw, ako mapabura na tungod That's kaboy. right. Ako lawas dito ko mapahuway. Pasakay ko barko, pag-abot ko dito, pagpanaog ko palang tikas nagapulundo. Kaya ako, ang ila nga ginahimutaran matahong nga mga bahay do. Wala ko mapilyan na lustanan. Puro gwapa may araw, gut ang ilala. Yo sa may Obama name na Carla. Yo nang hagad siya, ma-night out kami karon. O sige nag-yes ko into the break of dawn. Sang amo to nga time, kami ang nahubog Regency Hotel, dito kami nagtulog kadalang. Nagtalang ang akon kamot ginsalong ko. Pag nagsimot buhok niya pertika hamot. Sa dalong kapakalabot ang tugayo kaporin. Tabi-tabi lang da, kung sino man galisinin. Sa Boracay! Lapis Pinoy, Dagang Pinay! Sa Boracay! Mga babae hindi malaw! Sa Boracay! Narikat kataw! Sa Boracay! Kamukha giga malipay! One day, nagkato kami sa Boracay. Dito ko nakita ang babae hindi malaway sa sperti kataway. Sang kami ang nag-abot kay makita mugid mga siksiyara sa palibot. Ako nag-keyboard, may gwapa sa kuntupad. Katingalahan siya, gulgada nagliad. Grabe ang abilidad, gimbutong niya ako sa higad. Nakapyot ako dako nga lapad, sang iya nga palad. Ako gimpalad, napabutang lotion sa likod. Nagilutan na kami, kag magkaya kulog. Ako nagtindog, kay natapos na kami. Kitanay naman ta pwede, karon naman sa gabi sa dalong sanlube. Dito kami nagsandig-sandig, ginakos ko kaging kisan niya sa bibig. So ako nakilig, grabe na ang kalipay daw. Diri na ko siguro mga asawa sa Boracay. Sa Boracay! Lapis Pinoy, Dagang Pinay. Sa Boracay! Mga babae hindi malaw. Sa Boracay! Lirikad kataw. Sa Boracay! Kamukha gidya malipay. Boracay pinaka-the best. Sa bilog ko nga kaboy, dito ko lang nakita. Tanan nga lahi, sari-sari. Nga puti-puti lawas, so very sexy. Bis nga puwerte, lawas Coca-Cola body. Tahong nga babae nga sagad ko sa kapulong. At ako bulubot daw, hindi na magpisok. Daw hindi na makipot, baba ko sige nga nga. Di na ko kagwantas tagin, palapitan ko siya. Sa Boracay, damo ka gidya makitan. Sa pangawason, hindi ka gidya matakan. Ako naman saran, daw hindi na kuya magaling. Kung diin to ang uyab, wala na kuya ga pabilin. Kag sabis kan diin, damo gahigda-higda. Ako man nagsunod, kag maghapa-hapa. Kag magkaya-kaya, daw hindi na ko katindo. Kag amoni ang Boracay, damo na ginagalusog. Sa Boracay! Lapis Pinoy, Dagang Pinay. Sa Boracay! Mga babae hindi manaw. Sa Boracay! Lirikad kataw. Sa Boracay! Kamukha gidya malipay. Sa Boracay!